nagkita siguro sa duma. Nagkita ko luwa klase, hindi na may numay sa duma. Makasya ay, narisapa ang mata daw din ay. Kumulay sa tiko. Now we are going to display the traditional wrestling. Tapi dia tahu, kalau kamu dah boleh macam mana ada gunung. Ya, nono kata ada. Saya